Yeah. Sa kalibutan nga puno sa pagsulay, dili tanan parehas ug kapalaran. Pero bisan unsa man, padayon lang gihapon. Dili tanan tao pareho og swerte, naay nagtawo nga dato, ang uban lisod kaayo pirmi. Naay sayon rang dalan nga giagian, ang uban sigig paningkamot bisan kapoy na ang lawas. Usahay mangutan at tangano sila na ay daghan, nganong ako sige lang gihapon no ganto sa kakapoy. Pero sa matagad law nga atong naaptan, usa na kagrasya nga dapat pasalamatan. Ayaw ikumpara imong kaugalingon sa uban, kay lahi-lahi tagora sa kalampusan. Bisan gamay rang naakaron, kung paningkamutan mo tupora puhon. Tanan tao pareho og swerte sa kinabuhi, busa pagkatono kontento sa unsay naadiri. Magpasalamat bisan ginagmay lang ang grasya, kay nang ay uban nangandoy sa imong kahimtang karon baya. Daghang salapi pero walay kalipay, na ipobre pero puno sa tinuod nga panahigala. Ay ang kinabuhi dili lumba sa kadato, kundi unsa kalig-on bisan unsa ang bagyo. Ayaw ka ulaw kung hinay imong pag-asenso, basta limpyo imong paningkamot ug tinud anay imong kasing-kasing. Kay ang Ginoo na ay oras para sa tanan, basin dili pa karon pero buhon mo abot ra gyud na. Kung kapoy na pahuway gamay pero ayaw undang, kaya nga adlaw mo subang gihapon bisan gabi inangit-ngit kaayo. Ang pangandoy dili mawala kung padayon lang ka, ug ang paglaom maoy kusog sa naglisod nga kalag. Dili tanan tao pareho og swerte sa kinabuhi, busa pagkatono kontento sa unsay naadiri. Magpasalamat bisan ginagmay lang ang grasya, kay naay uban nangandoy sa imong kahimtang karon baya. Maalagahi kung unsay nimo karon, pamilya kahimsog ug mga walay presyo gyud, kay ang bahan di dili pirmi kwartara. Usahay kalinaw sa kasing-kasing maoy pinagkabililhon pa. Oh, yeah. Bisan dili pareho ang swerte sa tanan, padayon lang. Magpasalamat, kay ang kinabuhi dili man perpekto pero bililhong gihapon.